بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله ونحمده ونصلي ونسلم على رسول الله الكريم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mga bubemi, mga watami lalay tanod na pagpinalamatan sa Allah subhanahu wa ta'ala kadnan tanua malailimu da lagi dia na masaling gagaw tarimaan tanua padsalimur kita no Allah ada tanun yang penepeda mga kaadnian at yarimayan ayar kita nunigay sa kawiyag-wiyag na su Allah, nag-uayap na kuwa ko kawiyag-wiyag tanu na su Allah. Yang kaya kaadong panalamba ay bubagir kita na Allah kawiyag-wiyag. Pakapupagin taon tanong niyang pansagyang kay aliyaw lupa na dalagi daya ami panalamatan o Allah. So sabar dari tanah namiaw na din ko di dal melupa. Pendapat ini umani kada iarga kukap kelea penunggugay sa si upamilian yan lagi dua tayan mga tunganay niyan ay kada iarga adi inga pendigi sembiin sa pangatigan udara dupa ka. Oba di susabad ro tano na miyaw na din ko di dal mo lupa. Miya putula din sa relisyon yan o mga pamilya niyan, mga watayan, mga tunganin niyan ay mala na sudaro dupa yan. Pikiran niyo mga watami, mga bubemi, did na imati. Did na imati magaan na kataling umambuso oras. Magyug sa maganda tano. Na kaganatan tanong sa mga pamilya tanong, mga kalulutan tanong, sa mga wata tanong, ay malana sa mga darudupatan. Ay malami panalamatan ko wala, nagyang kakabuginargitan sa kawiyag-wiyag, na pagpakasangitan ron sa ditano di misyo at ko Allah. Dataragyang kaya kalilimutan mo imanto, amay katarimana iyo Allah subhanahu wa ta'ala na tanto ini ang mga laiyarga kalilimut. Ayang atiro Nabi sallallahu alaihi wasallam na tigin ala mawqifu sa'atan fi khalaqati ta'lim khairul laka minad dunya wa ma'alayha. So ati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam so kapakadar pa ako kalilimo da puganad nun suagama na tumurga adi sa dunia arak sudalmian. Yuti sabab pag yung gayaw pa man na may oras kalilimutan nun na amay katarima na iwallah na api ayad na ibidun kung manisar kita nun na sudun sa dunia raksulang wano patamutamukan sanggay dunia na di din makatimbang ko yung balas wallahu ta'ala kung mabesar ka na. Yang kaya ditano di katimu-timu na ayamala antap tanusi na ditano di mamaguyeta ditano di tetargiba saan naman ay kapakabagro mga parati at tanong na gusto mga amaltan. Sabab sa ginamboy kabaloy balutuan o pisa katawan sa katuwalin niyan sa alungan na mori. Sa niyang bukatoon so kapakaslang sa maliwanag sa dunia na ayamala na sa akhirat. Wanda pati niyo man nagyang utamya kay sama sana ditirgiban Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa mga sahabat yan o sa mga sahabi. Di niyan siran di panunutulanan.
ko kapiyaw surga nagupupunutulan niyang kiran suka sope itu neraka jahannam. Miyakay sakon na su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nalilimud niyan sa mga sahabat yan. Agu sa mga sahaba mga baiyam yang tuturo sa giyang kutamasan niya. Penutul niyang kiran ay giratigin ay nimbo atas sa manusia na upama kababay nakabetuin sa ngaran o di na mama nakabetuin sa ngaran na papagisuratad no Allah Ta'ala sa ngaran yan sa ikos surga. Ugaid na ibubalaw mo at Rasulullah sallallahu alaihi wasallam papagisuratad no Allah Ta'ala sa ngaran yan kunaraka. Sama no ito mga urip no Allah na sa mga ngaran tano na may didakatad na ko surga na gumisusuratat na ko ayamanan yan na naraka. Lagi dua yang mapipikir na sutigo mga loko sa ande inang barutaw na aya din nakalabuan. Sa din sa mga tawaya subnaran yan nagyakasuatan yan ko Allah. Sa din sa mga tawaya subnaran yan nagyakapamunutan yan ko Allah. Nagkakalim yan nakinidakat tungaran yan sa iko surga. Wait na sapman sa mga tawaya panamaran yan na subaya ginawa niyan. Sa mga tawaya pamunutan yan na subaya ginawa niyan. Na ayat na kakalimian, nasukin surat tungaran yan sa iko neraka jahannam. Giyay mala, aditano di ipamaguyatan, iptirgibtano sa ginawa tano. So lagi di katirgib yung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa iko mga sahabat yan. Andad na tigun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kau mau yang mana ni anda kapungukum Allah? Apa kipangitung Allah Ta'ala sa mga amalong mga manusia? Naandad na tiyan ikapasad magitong mga amal. Namilista sulistaan o pumakanaraka. Namilista mambusulistaan o pumakasurga. Napakidugad na tiyan Allah Ta'ala kung mga malaikat yan. Siku pumakanaraka susuratan kung mga amaliran. Naandad na tiyan ikakawairan ko yamanan yan na mga kitabiran. Saya may kawairan na sudiwang alimayran. Na makagurok sila na tiyan sa mailot na kagurok. Di siran di isisindita. Ay malapo po nindita nila na tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam na sa mga ginawairan. Dirang konditeron sa ginawairan ay nao ginawa ko. Gid na tingin man na isudang ka rin nakapakapamimikiran ako kasi singka sa dunia. Inao ginawa ko nagid na tingin so kaya tambang ka ko dunia. Kaya pangunutan ka din subay aginawang ka. Ay miya susu at ka na subay aginawang ka na kaya timtiman ka so yaman na niya napit yaman na malipadas. Miya tang ka na tingin ginawa ko ayad na kadarapaan ka na so naraka jahannam. Naidindugo yaman na niya na mga malaikat sa iko naraka. Nanti ka pa kaumayran ko pintuan ng neraka jahannam. Nagtiraong ko ng kota mga malaikat tada, batar kanu pasi nakadaan narkanu pagkilay sudar payo ko surga. Nasandiggiran ko sutuladan ng mga darpairan ko surga. So mga turuganiran ko surga. Tuladan ng mga kantiriran ko surga. Gusto tuladan ng mga gitarniran ko surga. Tuladan ng mga pagigimiran ko surga. Gusto mga asinderan ko surga. Gusto mga watairan sa iko surga. O manisat ti manon na minidakat sumaranian sa iko pisit ti manan na kaadilaniran ko surga. Di kirang konditero ng kuta mga malaikat adab. Ilan yung manumipipiakan ko kasi siniyo sa dunia. Ilan yung manupamakamiya naguntamang kanu sa pisuaso at yusu Allah. Upamakamiya kapantang kanu kada kanu misuaso ako dunia. Upama kami akasabar kanu kada niyo ketidas sa dunia. Na ilan yung manang kadar pa yung surga ini talaga dragan ukad na niyo. Nakagiyang mga tao kanu ayam yat tumuyan na subaya ginawa niyan. Mga tao kanu ayat isilubayan na sa dunia. Mga tao kanu agalipatan yan susimban yan ko Allah. Mga tao kanu ayamanan yan na niyan din nagagatan sa ginawa niyan so paratiyan yan ko Allah. Najiyang kaya darpayo ko surga anas siyang bianrakan o Allah sa darpayo ko naraka.
na may lerang kun sutuladan naraka ketarusan irat. Masurong ira nagyang kutua mga nipayan di lagi dumang emanan yan na mga ligaunta. Masurong ira ng kutua mga urang kun naraka di lagi dumang alakuda. Agiyuti emanan yan na mipisuludiran kun naraka, agiyuti mipludiran kun naraka. Na makaguruok sirang kun at tigu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa may lutak kaguruok. Dirang kun di panginsuyaan sa mga ginawairan. Diran di paranditan sa mga ginawairan. Dirang kundi pero na ko ginawairan ay na o ginawa ko. Nag-iidin suya manan yan na kaya pangunuting ka kubaya ginawang ka. Ina o ginawa ko. Nag-iidin suya pigil ay pagpamagayo ko ka suwagama na manakad na di katawan. Ina o ginawa ko. Lagi doon pumakatakaw ka suwagama antay pamagayo ko ka. Nahed na piyangunutan ka na subaya ginawang ka. Nasa kanya natigin ginawa ko yung luwan raka asumiksa. Narokuduto niyang kunabukyan. Nadid na malambabuk sa ulo niya. Napangaros niyang kunaparasyan. Nadid nang gawdan sa buksa parasyan na marakatad na pali na dumugaya sa din sa rugo. Nagangat niyang kunambalawagan niyan. Pakaibarat niyang kun sa tabuagyan kayang balabarokan niyan. Naus niya na ipun sa waga. Diniyan dito sa ginawa na napagpumagang ranyan ay nawatigin na sa kaniluan na sumiksar ka kakiat tintiman nakabusog pito man na malipod sa siksa. Naus niyang kunang kayang balabaro kanyan napakatanaan yan sang kaya mga kumriyan. Nadid na malamba sapo, nadid na malamba ugat, nadid na malamba kubat. Sa kagangatan yan sang balabaro kanyan na yabu magagawid na tulan. Penggurau sa sangat takagurau kenan digam jenat tigu nabi kumbala amatan yan sulangwan na ukulawasyan. Na teman suluyan na mana mapagluyan na sumangarug ukulawasyan. Na teman sumangarug ukulawasyan na mana temuga kumbala amatan yan na sudin susapu ukulawasyan. Mga tami mga bubayamin na kanabagura misuto amin dirayno. Ina umapya palaya saksi sumisyon ka sa dunia na may ka di masaksi di nga di ka pagagama na doon yan suka pagintao. Ugayit mga wata mi mga bubayami na apiap man niya piliur sumisyon ka sang kaya dunia kada ka makatamo kung naguda ka mapadagodi sisigian na asar. Kasaksi suparatiyaya. Tegumpia suwa malakagu suparatiyaya ka. Na nainukunu kaya sa ganda nakasumakang petakarumasyan ako dunia nagkakir suka pagintao ka nakapakadaya. Nasi kunat tigu Nabi sallallahu alaihi wasallam sang kota kaulo giran kunaraka jahannam. Nasu neraka na pitu ka kuwarto. Isaw na darpa kunaraka nagyang koto emanan yan nakaludan at tiyo na watumbaga. Apan didi agyang koto emanan yan nakaludan. Na maulugunan koto ang mga tao na maludas sa mga kubaliran. كلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب. Umanun natigo Allah Ta'ala maludas sa mga kubaliran. Umanun malakat sa mga kubaliran. Nasambian namit manatigo Allah sa salakaw kubal. Kaan may istidia katata mayran kumarang kamalipedas. Allahu Rabbi. Masya Allah. Mga kami, mga babayami, kenapa kurang sutaw, di makalibre ko neraka jahanam. Inaudita ng matambang sanggay dunia, mataga isagat, ikamaraan sa rila sa dunia. Ebu begitu kau manusia, nagi dunia lumaya. Allah Rabbi. Isa ka kwarto sa iko neraka jahanam. Na ayak kesuldan ang kuto mga tao, nagyang kuto yamanan yan. Na mayaw sa tama na mayaw. Na makaguruok sirang kung sa may lunta kaguruok hinaw ya Allah, ba kami bukat ng gawi? O ba kami bupagurani? Asar buwa ka din gawang kami kadiya midinambaw nagyang kaya kita taralawag yang kaya mayaw. Nasanggi burago na ipangguruok kira natin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Saka pupangniran saurana kau basiran buka tenggawi. Nasam giburaguna api akirang ko nakiperampain wallah sa simbagna da inao. Na ubabay ko atakan, na upumasi di makiperampain wallah sa simbagna da inao. Na ubabay ko atakan, na upumasi di makaligtas na api arkadin sa dunia. Na ipantagin lagi kekiran rekan na merang kamasupi. Namay ko nakamati pengguro kiran. Natiraon ko na Allah Ta'ala kung mga malaikat at tiruan yung kiran at targisiran kakata na kapakauran na. Na dumagdabo ko na langit na mabubaya siran. Dumat-dumalangit na mabubaya siran at tiran din attitude na maguran. Inaw namay ko nakamati ilalang agiranon na maulugang ko ta mga oran na mga nipayan de lagi duligaon tap ko mga idbakiran. Inaw. Maulog kira na tiyo Rasulullah ang kutora na nanayaw niran na mga orangan de lagi dumangala kuda. A'udhu billahi min dalik. Piyak ito ko na iwallahu ta'ala ang kaya mapanggulaw lakaan makapamimigiran sa urip niyan. Anyan mang geda-geda sukulo lang sa alungan na mauring. Tugay dati ko Nabi sallallahu alaihi wasallam na may man kakadisisyonan sa pumakasurga. Inaupanan ta siya tanumapan. Mga tao mirumasay magamal. Kadisisyonan sa mga tao miya padalamun sa tituwa paratiyaya. Mga tao ada matambang ko dunia. Mga tao yan na inigagatiyan sa ginawa niyan na susimba niyan ko Allah. Malagi do pagkakanuan ta di pagkakan. Malagi do di makaaragnuan ta mababagar. Detaro masusurutuan ta di mapaparo. Na di din makasundud. Kudinian di kanggel baka ko mga suasuat yang ko Allah. Na amayat tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kakadisisiyo na nami surat sa mga kitabiran. Na iduwakiran sa mga amaliran. Sa kawan na nami kawairan noon. Allahu Rabbi. Lagi ako nang kutwa kakakawaon ng mga tawakawanan. Na magdamiran ang kutwa kapipiya ginawa ako kasusunod. Di isirang kundi malalalis. Kadaan siran din sa kaya kung mga malaikat taguso lagi nila na manusia na yung malana su Allah. Sa kinibulugang kutwa magpiya gagalaman, magpiya kapipiya ginawa magdamiran. Di isiran diya mananian na mamagalas sigayan. At irasong ko tadiran di kaplalalis, tadiran di tero na ipupugang kubiran ang kota kaya pangapas sira. Inawatiyan dani, may nga sukya promasyakan sa dunia. Inawatiyan dani, may nga sukya sacrifice akan sa dunia. Inawdani na may nga sukya puntakan sa dunia. Darakan makatambang sa mga barapat yan na yamanan yan nakatambangan ko dunia. Niyapiyakan sukararasayakan o kasyakan sa dunia na sarap kasimba ko sa Allah. Niyapiyakan sudiyakan kakapad ko di sisigiyan ng mga kaimanang ko dunia na sarap kasimba ko sa Allah. Niyapiyakan ang kuto yung manan nila tungan niya kasimpito kapagintawakan na sarap masuatrakan sa Allah. Na iman tuwat tingin na miyat taga-akan sa tito kapipya ginawa kami at ang kadama pambagi na ka sa surga. Naidulog sira natin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa iko surga. Nanda ko na niya pangamayran sa iko pinto ano surga. Natirong kira ng mga malaikat rahman at tarkanupasin. Daan rakanwasin di na sudar pa iyo kunarak. Nasanding girang ko ng mga malaikat sudar pa iran kunaraka. Sutuladan yan. Na may lera ng kuto ang mga nipayan dilagi duligaw tadin mamanula kunaraka. May lera ng kuto ang mga orangan dilagi dumangala kuda piti barang ang mga ulod sa ikunaraka jahannam. Yang kuto alawat paridiya gisli na Panginoon kunaraka katakan niya sa dunia sa satta kabuna da malamba baran yawas sa kaduyan. Mga panganang ka na mga zakom piti barang ang mga seksa ko dunia. Na masurong ilang ko na digiran dito ng mga malaikat tada, baileni umano da ka nung makapantang. Ileni umano pa makayani piyangunutan, subaya ginawa niyo. O pa mga miniswaswa ka nung kukan dunia, na duang ka nung kalati sudar pa ito talaga ka nung o Allah. Nakagiyatigilang ng kuta mga malaikat rahman na mga papantang ka nung. Mga tao ka na misakripes o kasi niyan sa dunia.
Tinigrius wa mananian nakibibidayo gusto karasa ini sa didiudikan gelebak ako suatu ku Allah. Darkan umakai kemat sa dunia, darkan umakabalambay sa dunia. Darkan umakalalong supit tiba ng akadilan ko dunia nakati sunara darpayo ko naraka asyan biyan narkan o Allah ko darpayo ko surga. Allahu Rabbi. Na may lerang kon sa mga tuladan o mga darpairan ko surga. Sa mga turuganiran, sa mga kantiriran, sa mga ditarniran, sa mga imbulawaniran, umanisawaro ko yung mananian nasisingiran, na ibatado ko dunia na lindoan sulang itagusulo pakatiyan yan nasisi. Subuo sa mga salimutiran na udugaran ko dunia na laman ng suwalungan na gusulan sa katiyan yan na salimut. Masya Allah. May leran sa mga tuladan ng mga asinderan ko surga. Piti barang keadilan iran ko surga. Na maadimkiran ang kutwa kapipya ginawa. At timot-timo nilangwa na sumiyagin kira na karumasayan sa dunia. Kukiyang galabagairan ko agama na din nakapun na dumaliran na may takbo. Na idulog siran din ng mga malaikat rahman si ko surga. Yun ang mga watami, mga bubayami. Imya kalalaan tapag yung editor di ka plimulimud. Pumaguya tatano, saan ka man ay kapakabagar o di tano di kapagagama. Kapakabagar o mga simbatan ko Allah. Ipo ni man to na training tanwa ginawa tanaw ko kasuba. Ipo ni man to na training tanwa ginawa tanaw si ko kapanta. Makaswa tanaw sakripisyo ko agama. Sabaran tanaw sa mga nakisagig tanaw sa kapanggalabaka tanaw ko mga swasuat tanaw ko Allah. Sabaran tanong yang kaya kibubulugan kaya payatan kaya dunia sa ubatan ron miswaswa. Yang kaya dunia nakatawan niyo ay kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ad-dunya uzidnul mu'minin wa jannatul kafirin." Suati Rasulullah sa dunia nak darpaya akalabuso mga mukmin. Darpa ini akalabuso umya maratiaya na darpa akas surgaan ng mga tawad aparatiaya niya. Nagyuti kay kiri tanong sa giyang dunia. Ubat tanoron mitaluga kalipatan tanong sa mga simbatan ng Allah. Kalipatan tanong sa kapagurad-urad tanong sa kapakabagro mga amal tanong. Kapakabagragyan ko tayo mananian na paratiya tanong sa iku Allah. Ilan man mga watami mga bubayami. Bigan tanawan sa warni hukad ng tanong. Manuman na pabatian tanong agyang kuto ayat wallah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dzikrillah. ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون. Heskan wati Allah Ta'ala amya maratiya. Ubar kanu makaalang sa mga tamu kiyo, lagi do mga digangan niyo. Ubar kanu makaalang sa mga watayo, sa kapanggalbagan niyo ko simba niyo ko Allah. Sad nati Allah Ta'ala sa makaalang unsut tamu kiyan. Lagi do digangan niyan. Suatayan sa kapsusuatan yang ku Allah nasira nati ku Allah Ta'ala imi alapi-lapis sa titu alapi sinao. Sumasana sa kagip ka kompleto niya na ginawa niyan sa mga pagigibo natigin na miya kalaba ko. Sumasana sa miya kalaba ka kagip ka kompleto niya na ginawa niyan kung di sisigi na baradi ako dunia. Uwi na din yang katawan, asay ko kaya sindudian sa angkotwa dunia, ada niyan matayod susimban niyang ko Allah na pito mananamiya lapis, kumiya lapi-lapis. وَأَنْفِقُوا مِمَّا رَزَقْنَاكُمْ مِنْ قَبْلِ أَنْ يَأْتِيَ أَحَدَكُمُ الْمَوْتُ فَيَقُولَ رَبِّ لَوْلَا أَخَّرْتَنِي إِلَى أَجَلٍ قَرِيبٍ فَأَصَّدَّقَ وَأَكُن مِّنَ الصَّالِحِينَ. Gastuan yun natin ko Allah Ta'ala sunganin ay priski Amerikano kuda pa nakapakadan sa lokapatay. Nao.
Ditan wagi di pamagayawan ukadnan tanu. Andit nati ko Allah ikalang agaw umani isar kanu kumalakal maut. Na ayat tiga na patero niyo. Inaukad na ko na ubang kabukir binsu umurakan. Kadnang ko na ubang kabukir binsu adiyalakan. Kadnang ko na ubang kabukir binsu kauya-uya kan kaibat ni Allah kau kerban na kanapiyat ko din magamal. Ya Allah dirakan din makasendud sumangat tamu kakan. Asaray kerbukai Allah na dirakan din makasendud sujugang anak nagun sumangawatakan. Ya Allah dia ko din petembang-tembang ko dunia na saya kerbukan seumurakan. Masya Allah. Fa'asaddaka wa akum minas salihin. Ibet pedengkad nang ko kapiya ko din magaman. Inao. Ora anam rana opun miya linabusa kaluda na miya sugat tatay po nalangwan na sa maya. Inao. Mga tuan na dua kano kasar ka makadugutan o di tano si malagab nafsa maya kwa pito kadula ngayon buya ka nakanduri. Winari dua ginawa na opun miya ka ampirang ko tabar ko di nalansa na di manin sisinga-singa inao. Ipamatay kami. Na ayak karagan mga atakan mga bubay ko nga sakaratal maut. ولا يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها إنه نكرب الله تعالى سوجل umur manusia andi katarutupian inau wallahu khabirun bima ta'malun mata nasu Allah napalenian din katawan sama payag sulang wana din yuding gulaw la ilaha illallah. Lagi anta pagi yang gak diteruni pelimu-limu dan mengatakan mga babaik ko di kapan dulu langit na di kapan dulu pa. Inaw mapia niya piliur sudinga di kandiga ngada ka makalaba. Apia piliur sudinga di kapro ba ko yang nakasangkay dunia. Apia di kan mapa babaik ko kondisi sige na pagigimu sangkay dunia. Na asara di mapiliur susimbang ako Allah. Asara di mapiliur suparapiang ako Allah. Inaw na kesa gid nakasuoro masen sangkay dunia na makampetoras na naino kakakir so kapugintaw nga napityo man nakapakadaya. Inaw na upunay mapiliur so parateyang ka. Upunay mapiliur so diga pagamal kada sa sumbayang ka na dasabi. Na apya saksi sudugangan ka kapirati mangkay tinda. Inaw apya saksi so kapugintaw ka kalangan na pagigimo na sakay di mituturo ay. Mga busulutas sa mga bulon na ka, nagpakaw masasiko. Inaw saksi sukya pagintaw niya, nakagiyat piliur yamal. Piliur suparatiya niya, na inaw nakendudan niya ng kutuwa kapag ko mga produk pro kendutan niya na bukian. Pengaros niya na parasyan. Sika pun sangkutan mga tawang gengetan niya ng barokan niya. Inaw. Naupo man saksi suparatiya ka, kamakasuwa ka magagama. Makaswa ka maungunutang ko Allah na apya panakyar ginang ka ko dunia na siga kapadsang ko ito mga tao pagkaingum anu Allah subhanahu wa ta'ala wala pintu surga. Dapya gitu ko ang rakatan o Allah yang kaya mapunggulaw la ka antano yung mananian nakapag-iktiyari mga watami mga buberni. Dahil manang ko tayo kadua warning ay nalirikitan o Allah. Kaya gitu ko ang rakatan o kadnan tano aging ko ito mapunggulaw la. Bismillahirrahmanirrahim. Yawma yafirrul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi. Likulli mar'in minhum yawma idhin sya'nun yughnihi. Sadaqallahul azim. Suwati wallahu ta'ala sukoma walungan na maurin. Apo lagu yung kay karumang ka. Hinao. Palat tayo kabasaya nga uman isa na diyong gani dalungan sa padi. Palte. Sunsun daw tala meter usap ko lagu ngay karumang ka. Nao. So at wallahu ta'ala sa kumawalungan na maurin. Apilagu yung kaumang wataka. Nao. Upun ka pa doon sa ginawa sa mga wataka. Apilagu yung kay rabo. So at wallahu ta'ala sa kumawalungan na maurin. Apilagu yung kaumang pagaring ka. Inaupulag yung kapnatigin o mga los ka. Likulli mar'in minhum yawma idhin sya'nu yughni.
Ayah buat wallahu ta'ala kalamba adikan yang genatan. Nasamya pagamal ka. Ini kasuatukan nan ka. Ya Allah. Giti sarap mga watami, mga babayami. Siya pagtanong sa mga sambayang tanong. Siya pagtanong sa mga ibadat tanong. Lagi do mga sambayang mga sunat. Siya pagtanong sa mga tilawat kapam. Siya pagtanong sa kapagamal. Siya pagtanong sa mga suwaswat ko Allah. Ayaw mo ibtilapda ka na sa amal ka. Giyang kaya tamo kaya timbat ang kasanga dunia. Giyang kaya dunia nang ganatan tanong. Ayaw marega ka rin na. Nagira na miya wapat tanong. Nagpagilayin tanong apa kadaklian ni Rinti. Apa kadaklian ni Nitaran. Apa kadaklian ni Salay. Apa kadaklian ni Sisig. Inaw na miya wapat ang madakli bulawan. Madakli mananian na pagiging mo nakaging mawapat. Na ini ito kukuburian. Ebu magkakasiyan. Nagirarbiyan. Di nagyabong pagiptilo ng mga watayan o mga sisinya. Papi ang utarinti yan at piraglang na did na karamad luba na pagiptilo ng mga muriya taong ka. Papi ang nakakatrangan sila na pagiptilo nila na nagyahira mo kitab. Dalagi daya ipagtumatanong sa ginawa tanong. Guro kang tanong ko Allah, tagun tanong yan sa widakal ko kapagagama. Guro kang tanong ko Allah utala, tagun tanong yan sa widakal panaguntaman sa kanil mga kusimbak ko Allah. Mga watakang piyakit tukuhan na tanong Allah, mga bubemi. وَمَا تَدْرِي نَفْسٌ مَاذَا تَكْسِبُ غَدًا وَمَا تَدْرِي نَفْسٌ بِأَيِّ أَرْضٍ تَمُوتُ. Dinati wallahu ta'ala kataon ng manusia, ito na kasuyan mapita. Nadik nati yang kataon ng manusia, wandem balakaw malakal maut. Allahu Rabbi. Pendapat ini manaunta ke rumay. Kuta batu silang unuto mapita, na di sinan iman ini mo apagan niya gawin, nakagyan kilokan na gawin, at di na makaturog ta, di talo makay, di ta makanaw, nagta makada sa truck. Kaya ko na makaliwan na subo, napiyukod na ngay sa supdi, na tigin na ipagnaw ko nga sibita sa subo. Anda makada sa truck, na nisimbo yung nang kaya pumukaw, nakagya, pagilay niya ng apdi, na di makanaw, pipetuan yan, na pre, na sobra sagalang. Ay doon, tigin, hinumsuto na makanaw, kato na nga niya suwaya. Kaginuba kagid na makaturog sira naron nariti abu malakal maut. Pero mga tami mga bubayami adit lakay mangni sarila ki karumanian. Niya ko masumalakal maut na tingin niya na tira na patak o di na iblad. Puno ba niya mapangisa na ngayon sa mga salay niyan, mga imbuluan niyan, mga rintiyan, mga nitar niyan, kapag-ibagi yung mga otayan, din pala kalakay mga nisarilan, puno ba niya na imasya na ikidya sa nga fizionati? Na ayat ni importante kita no na panaguntaman tano sa simba tano ko Allah. Number 1 na siap tano na sumanga sambayan tano. Ubatan no mindarain. Gi mala anta pagyaga mga pagarini wa plalakaw sa mastura. Inawaniran sa mga watairan. Inawaniran sa mga galbukiran. Inawaniran sa mga turuganiran. Kaya kapag tanong, kadiro di ka pa maguyata, kadi ka pandulangit, kadi ka pandulo pa, katuwalin tanong kung mga kubur tanong. Inaupo ka na kadbubay ko, buwatakan ko kubur ka, nada kailay ka padeka. Nauda malaka, naduang ka. Ayat tigo na diya mapanggulaw na manusia, andin ni ka pakanaw niyang kukuburian. Nakataw niya nung nabatuturuga, pangapernian sa mga otayan, panguyakap niyan si karumanian, amay kung kadit nagkato niyan kiran sang kota kubur na master yan ako ginawa niya na inao ginawa ko, namiyawa patakabas. La ilaha illallah. Inao tanu-tanu dan tanu piya ginawa tanu. Kita no matabang sa kaya dunia, apira na ipilitan o malakal maut. Allahu Rabbi. Kira ini bota suwata na upang mga buguraga na inauna buguraga. Nandun niya pabangunin sa wala, namin balo yung bubu. Oha. Nandun niya bubote, namin balo yung nabay. Nandun niya pilon sa nabay, na ibu punayon niya, nagidum yan lumaya. La ilaha illallah. Sa general terkano sa nainabay, na ibu punayon niya, nagidum yan lumaya. Bakit na unanay, amin niya wida kalau mga sahaba na gusto mga sahabiya. Gedi tanuli pamaguyatan. Akatagun tanong siya sa tituwa widakal. Inaububay ko atakan na di ka din siri-sitaw na sarikas sa ginawa. Awid na kadakal so ginawang ka sa kapakabagrusimbang ako Allah. Siya pang tanong sa mga sambayang tanong.
Ileni mo nagyang kay sambayang gipagang paganaya po magitungin sa along anamori. Naaya pa na ulo o mga amaltan. Naaya tanong pa nakigunsi ko surga. Masya Allah. Giyang kay sambayang sa pulo agut loro ko niyan. Napalit papantag no Allah ta'ala balas. Paganero ko no sambayang nagyang utanian. Naaya balas yan na ikalo ako kapagintaw sa dunia. Ikalo ako kapagintaw sa dunia. Ikadua ro ko no sambayang nagyang utatindig. Naaya balas yan na ikalo ako kubur. Balik ko sa kubur kasi 2 na milan. 60 kamay lakab lang yan. May kasiyap na kayo sambayang ka. Ikatlo ro ko no sambayang na sa takbiratul ihram. Sukat tirang ako Allahu Akbar. Naaya balas yan na ikaliwa nagakubur. Na ikapataro ko no sambayang na sukabati ako patihas walhamdu. Naaya balas yan nanditar na kabulonan sa alungan na mauri. Na ikalimaro ko no sambayang na suro ko salbo. Oy, naaya balas yan na kandi abulonan at tagwi sa inumin sa yawmul kiyama. Ikan maro ko no sambayang na suiktidal. Sami Allahu liman hamida. Naaya balas yan na sa katawa malaikat tayo indulugan niyang uparidi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na ikapitwaro ko no sambayang na susudud sa musala. Pitwa ang gauta pakasududin. Na may katarimaan wallah na yabalas yan na kisirong ka kung mga sirong-sirong sa alungan na mauri. Ikawalwaro ko no sambayang na suuntod ko pagtanud wa sudyod. Na ayabalas yan na kuda parang kilat sa padang masar. Na ikasyawaro ko no sambayang na suuntod ko tahayat akhir. Na ayabalas yan nakititenga sa sirat sa lagi dukilat sa pragmata. Ikasapularo ko no sambayang na sukabati ako tahayat akhir. Na ayabalas yan na 2 kataw malaikat tayong dulugan yan ako paitaw surga. Ikasapulo agwisaro ko no sambayang na susalawat ko nabi. Na ayabalas yan na rendingan ako pulagin diba po yung katalong giburago na kaya pakibiyag nun wallah. Na ikasapulo agudwaro ko no sambayang na susalam sa kawanan. Na ayabalas yan, nagunsiyan na nakilka ako pinto anong surga. Na ikasapulo agut talwaro ko no sambayang. Na sutartib, sukaaturian, kadiyang kau mga pilagun supumatianon. Na ayabalas yan mga watami mga bubayamin. Amin penderpaing kaso Allah subhanahu wa ta'ala. Yun na ni kigagat tanong sa ginawa tanong sa nga sambayang. Siya pun tanong, inao, kung ni man to, napuniatan tanong sa mabagat. Akasya pa tanong sa nga sambayang tanong. Paganad tanong pipya supumati ano na uso mga pilihan na uso pniyat nun. Kung ba tiniman ang utakatero nabi, وَمَنْ تَرَكَانِ الصَّلَاةِ ثُمَّ قَضَى عُذِّبَ بِالنَّارِ حَقْبًا وَالْحَقْبُ 80 سَنَةً إلى آخر الحديث. Saat natin ko Nabi sallallahu alaihi wasallam sa makabagak sa satimang buhay sambayang. Bayada niyang pad. Nasiksa ko naraka sa 80 ragod. O manisa ragon na tlugat sa 80 gawin. O manisa lunganon na sanggiburagon sa dunia. Piyagitungan na ano mga lalanta siya pagitong na satiman na wakto amibagak o manusya. Na uniron rilano Allah. Na pagitutong wallah kung naraka jahannam sa 20 agulabi 8 milyon ragon. Na'udzubillahi min dhalik na ububay ko atakan na awit tanwa ka lagi no atano kapakalidas tanong si hirami ang maswakato na makasududok na ka napukuro pa ka pamigiran kay nao parang nangutay sa kahukab lumanay ka ako sa kong tabalas wallahu ta'ala nagina ni ka siya patanaw sa bentan na inutanong sige sa oras ari tanong di mastura lalakaw tanong sa lalang ko Allah kaprining tanong ginawa tanong sa ando manay ka pakaistiga matanong sa giyang kaya sambay. Prining tanong ginawa tanong. Ino pamikiran ni mayamanan yan na mga bayadir kano dikit pamagayo kan dir kano dikit tirgi ibnu Allah sa ikon surga yan. Dir kano dikit tirgi ibnu Rasulullah sa ikon mayamanan yan na surga. Buat na unana na napilbian tanong pinaguntamanan tanong. Nagyutikap singay tanong sa oras. Lalakaw tanong sa lang ko Allah kapuganag tanong yang kay agama. Training tanong ginawa tanong ko paratyaya. Nag-training tanong ginawa tanong ko mga amahan. Inaw na di sudi mapitan, ama ka masumalakal maut, nagkaum ang ganyan na di makatiulin, hanggang aparatyayan ka. Anto na isimbag ka kumalakal maut. Inaw di sudi mapitan, amya ka masumalakal maut, na di makatiulin, sumanga amal ka.
Api asu pemati anu nadang kadang makumplito. Na Anthony pero na ako malakal maut. Masya Allah. Pero na ako malakal maut na di ka pasi kada na kumplito sa parate ako. Na malakal maut na di ako mapasi ko isa niya. Kada na napaganad na nga isang bayak. Inaumarag ko si Ekulawla ko ay na mga atami, mga bube minon, tunga pang adap makaw sa kalatal maut. Na maniyat tanong sa mabagra niya, tas ang tanong sa oras sa plumasi, tanong sa lalang ko Allah. Tanong mapaganad yung kay agama. Api sa mapita di nga kataw na prampay ngaw. Tutas kila kanusan sa mabagra, tas ang tanong pinuluwa dua. Saya manan yan nam. Tariman Allah ta'ala sa mga ni atiyo. Amin ya Allah Rabbal Alamin wa ya khairan nasirin. ربنا ظلمنا أنفسنا ربنا ظلمنا أنفسنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين